Suliran sa pagbaha sa Zone 4, Barangay Buaya, Lapu-Lapu City, gipadangat sa usa sa mga residente sa dapit sa Balitang Bisdak. Ani ang report. Sa social media post ni Hana Buok Juanico, gisaysay niini ang iyang pagkadismaya sa mga opisyal sa Barangay Buaya sa matud pa na pakyas nga pagsulbad sa suliran sa baha sa Zone 4. Matag higayon nga mubunok ang kusog nga uwan, moabot sa tuhod ang gitason sa tubig. Matod ni Hana sa iyang post, nikuot na sila gikan sa ilang kaugalingong bulsa og 70,000 pesos aron mopalit og pump og pila ka kubiko nga graba. Catch basin ang dapit busa adto tanan mapondo ang tubig kay wa kini kalutsan. Gikadismaya usab ni Hana kay matud niya dihang ilang gisusi sa City Engineering Office, road concreting lang ang giduso nga proyekto sa barangay ug wa malakip sa gigahinan og pondo ang pagmontar og cistern tank ug drainage line. Niadto pang January 28 ang post ni Hana apan gi-share kini sa usa siya mga silingan nga si Mario Dean Buok niadtong milabayng semana sa Balitang Bisdak. Matod ni Mario, wa paghihapon masulbad ang naasoing suliran sa pagbaha hangtod karon. Gibisita sa Balitang Bisdak News Team ang Barangay Buaya o gisusi namo ang dapit nga sagad bahaan. Kay wa man makauwan kagahapon, wa makasinati og pagbaha sa dapit. Apan adunay mga limaw. Busa gikinahanglang mamidpid gayud ang mga residente. Matod ni Buaya Barangay Captain Felix Casio, nigahin ang barangay og 800,000 pesos aron makapabuhat og cistern tank sa dapit. Apan nalangay ang bidding niini, human babagi sa usa sa mga konsehal ug gipaminosan ang budget ngadto na lang sa 153,000 pesos. Instead nga 800,000 ma'am, hay ba 153 naman lang noon ma'am ang nabutang ma'am sa paras bidding. Nya 70,000 para na lang sa kaning bayad sa magtrabaho. Perting paita, mao hinungdan nganong nalangan. Gawas ni ini, nigahin usab og 1.4 million pesos ang barangay alang sa road concreting sa barangay perimeter. Gipasabot hinuon ni Kapitan Casio nga dili overpriced ang 800,000 pesos nga mao'y una nilang gigahin sa cistern tank. Para na ko ma'am, gi ako gutong gipapididuhan sa engineer. Kaya ma'am, mao na giingon ma'am nga dili na nako masabot ang dagas politika. Nga kaingon ko lisod o di gid magkasinabot. Nipahibaw hinuon si Kapitan Casio nga naka-pre-bid na sila niadtong June 18 alang sa pagmontar sa cistern tank ug sa road concreting project. Ug ugmang adlaw, June 26, mao na gyud ang schedule sa bidding sa duha ka mga proyekto. Ang gusto nila ma'am nga inig problema sila naa dayon ang kasulbaran. Di man ingon ana siguro ang ato ang kahimtang ma'am. Kay kinahanglan ginato ipahimutang intaw ma'am kay di man taw ko gusto pud nga mapusas ko kay ako gutay nagduma sa barangay diin gisipti po nako ang budget nga dili pud taon ko maalanganin. Gisuwayan sa Balitang Bisdak, pagkuha ang habig ni Hana, apan wa na siya magpa-interview. Hangyo lang niya nga unta masugda na kini kay nagsugod na ang tinguan ug luoy na usab kayo ang mga bata nga moagi sa dapit paingon sa eskwelahan. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.